nga para ka na ako, kuya. Gugman kay ko nga tunas sa kong asawa. Gugma sa kagahap. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og kalipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der, kuya. May adlaw nga na kanimo. Ubasab sa mga viewers. Mga suki nga mga tiga paminawan sa imong programa. Ang gagugma sa kagahapon. Kuya Nick, una sa tanan, may adlaw nga na kaninyo. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Jerry. Usa ka 35 anyos. Usa ka minyo. Nagapuyo ko diri na sa may syudad sa Valencia, Bukidnon. Nagpadangat ko sa kong istorya nga na kaninyo. Gumikan kay gusto nako nga mahatagan og pagtagan. Kabahin na sa kong problema karon. Aron nga inyong nga masabtan ang tanan. Kuya Nick, katuguti ako nga akong isa-isay nga na kaninyo. Kabahin na sa akong problema. Adun ako'y asawa ko ya nga usa ka OFW. Gamikan kay ang akong asawa nga nanarbaho dito na sa Bay Dubai. Ang nalambigit kini sa usa ka lalaki nga usa gyapon ka Pinoy nga nagatrabaho dito na sa maong nga nasod. Abiben nyo kuya, naglibok yun ko kung gaunsa ang akong angayan nga himuon. Gumikan kaya natingala ko kuya nganong nga nahitabo kini nga rin kanamo. Ilabi na sa akong nga pamilya. Naunta nagtinarugmang ko sa akong pagkabana. Ako nga ang akong pamilya. Ang akong matabangan. Dili ko gusto nga maguba. Pero may abot magandagapanon ko ya. Ganda tong tungura. Ang akong asawa nga si Tina ang nagbinuang kini ngarikan ako. Sakit kay ko yun, Nick. Gumikan kaya nagmatalang kong morning. Nga dugay ra di ay nga nagbinuang nga akong asawa ngarikan ako. Samtang gatuwa siya sa laing nasod. Abibayan niyo kuya. Sakit kayo. Ilabi na kaya bago pa lang nako nasayran. Nga nga akong asawa. Samtang nga mipaulit diri sa Pilipinas. Uban niya ang iyang uyab. Iyang karelasyon og dakong buros na dili na ko makaya kuya nga nahitabo kining ngarikan ako. Ilabi na kaya sadyang nga mipauli ang akong asawa sa among gapanimalay. Iya kong giabog kay daw lagi amaong balay gikan daw sa iyang pagparingkamot. Mao lang natukod kini
Akong gipangutana si Tina, kuya. Nga kung nga nung nagbinuang siya nga kan ako. Nga unta, mahal man ako siya. Nangayo siya og sorry. Ngari kan ako, kuya. Gumikan kaya dili adaw na mo tuman. Ang among nga pangandoy sa among nga pamilya. Gumikan kaya naan na matod pa siya laing nga lalaki. Muna nga formal daw nga makigbulag siya nga kan ako. Nyatong tungura, kuya. Wala ko kasahit kung unsay akong angayan nga himuon. Sadyang nga giprangkan ko ni Tina. Gipasabot na ako sa kuya nga gugmahan kay ko ngadto kaniya. Gipasabot na ako siya nga dili na kinahanglan nga maabot pa sa ingon ani. Ug andam ko nga mudawat kadto kaniya. Yatong tungora, kuya. Igo lang nga binungo siya Tina. Nga matod pa niya nga wala na matod pa siya gugmangar ka na ako. Abi ba yan niyo, kuya Nick? Sakit kayo. Di pa mugos na akong kagulingon. Andam ko nga mudawat nga to kaniya. Pero subo lang kay palandong ko. Kaya wala na siya gugmangar ka na ako. Nga para ka na ako, kuya. Dili na ko makaya. Nga mawala si Tina nga rin ka na ako. Yatong tungura, kuya. Miluhod ko siyang atubangan. Naghangi ko nga to kaniya. Nga dili minya biyaan. Dili ko niya bulagan. Gipasabot na ko nga to kanya, kuya, nga gugmahan kay ko nga to kaniya. Pero abibayin niyo, kuya. Niyatong tungura mitalikod si Tina. Og subli na nga isag suri nga rin ka na ako sa iyang pagtalikod, kuya. Akong gigunitan ang iyang nga mga kamot. Di pa mugos na ako akong kagulingon. May atubang subli siya nga rin ka na ako. May atubang siya nga rin ka na ako. Og dito miluhod ko siya atubangan. Gaunta, dili ko niya biyaan. Pero wala ko nahimo, kuya. Gumikan kaya bilakaw gid siya, Tina. Nihila ko. Natong tungura, kuya. Naluhi ko sa kong mga anak. Nabalaka ko kung unsay mamahimong ugma nini. Wala ko'y nahimo niya itong tumura, kuya. Bibiya si Tina. Gamikan kaya igo raday siya nga milantaw sa among mga anak. Igo rami bisita. Nga bisan taman sa kong hangyo nga to kaniya. Miluhod na ko siyang atubangan. Apan wala gid siya maluoy nga rin kanako.
O gatod man, hangtod ni mga panahon na. Naglibog yapon ko kung unsay ang ngayon akong himuon. Nabalaka ko sa akong kahimtang. Basing dili na ko makaya ang akong problema. Nga para ka na ako, kuya. Gugman kay ko nga tunas sa akong asawa. O gatod man, ang akong mga anak ko ya, migakos karikan ako. Nasakitan sila sa akong nga paghilak. Nasabtan nila ang akong nga kasakit. Nga matod ba sa akong nga kinamagwangan. Nga dili lang ko mabalaka. Gumikan kaya naapa sila sa akong kliran. Kuya Nick, hinatunta nga mahatagan ninyo ang pagtagan. Kabahin na sa kong istorya nga kong gipadangat ka na kaninyo. Naglibog ko, Kuya Nick, kung unsa ang akong angayan nga himon. Hangtod din mga panahon na, Kuya. Sakit kayo ang akong gibati. Kuya Nick, palihog lang. Palihog lang tabangi og tambaki ko ninyo. Sinatunta nga mahatagan og kasulbaran ang akong problema. Kini inyo matatampo siya Jerry from Valencia City, Bukidnon. Og daghang salamat ang ganda kaninyo. Ilabi na kanimo, Kuya Nick. Jerry, daghang salamat sa imong pagsalig, sa imong pagapadangat, sa imong istorya, sa imong kinabuhi. Diri sa atong tulumanon ang programang Gugma sa Kagahapon. O daghang salamat sa itong mga kaigsunan nga naminaw karon. So dito sa itong tambag portion ni Jerry. Nabati na ko, Jerry, ang kasakit nga imong nga nahiaguman karon. Matawag nga dili basta-basta. Sakit kaayo. Og siguro ang akong matambag na kanimo, dawata na lang kung unsa manggali ang imong naangkon karon. Gamikan kay dili sa tarang panahon nga ingon anak ka, nagpasaan ka sa problema. Gamikan kay moabot ra gyapon ang panahon nga mamahimong normal ang tanan. Normal lang na. Kung nagingon nga dawata, unsaon taman ang imong asawa, wala na magipagbati nga kanimo. Pero mo nagingon nga bisan ingon ana ang imong naangkon karon nga kasakit. Hunahunao na to, Jerry, nga aduna taya labing makagahom sa tanan. Atong amahan, langit ng amahan, nga maoy atong dalampanan sa panahon nga aduna tay problema. Sampit lang gid ta sa iya. Og ayaw kawala og paglaom. Kaya sa ako nang gikingon, maabot lang panahon nga maoki ang tanan. Saon taman. Ingon ana maginahitabo sa imong kinabuhi. Pero mo nagingon, ayaw himua nga diya lang kataman. Ayaw himua nga ingon ana ra ka. Makaluluoy tan-aon. Makaluluoy na hunaon. Himua nga mutindog ka.
Mubangon ka loyo sa iyong mga kasakit nga naangkon ini mga panahon na. Ug ako nasayod nga makaya nimo na. Ha? Makaya nimo na nga mga kapakyasan nimo. Ha? Barog naa pa kay mga anak nga imong buhion. Imong katimbayayon. Ha? Muna pinaka-importante kayo. Pasagdi ang imong asawa kay malipayon man siya sa ubang lalaki nga iyang karelasyon karon. Muna pinaka-importante jere. Og move on ampo ka. Himuon imong busy ang imong kagalingon. Dawata ko nga unsa manggali ang gihimo sa imong asawa nga kanimo. Malagingon pasagdi siya. Kung asa siya malipayon didto siya. Ang importante karon ikaw makamove on. Kaya na nimo makamove on. Nagdepender na sa imong pagpaningkamot, Jerry. Og kanimo Jerry, daghang salamat sa imong pagpadangat sa imong mensahe. Og sa tong mga kaigsunan na nga naminaw karon, daghang salamat nga kaninyo. Og hinaton ta nga inyong i-follow sa tong Facebook ang kining nga maong programa aron nga magapadayon kini sa paghatag og serbisyo gana kaninyo. Daghang salamat gana kaninyo og sa mga nagpadangat sa ilang istorya. Daghang salamat.